ministers of the Lord, with between the porch and the altar. Kamo mga pari, mga pastor, mga ministro, panghilak kamo diya sa sawang sa altar. Unya ingnan ninyo ang Ginoo, kaluyi ang mga katawhan. Matod pa, O Lord, and give not thine heritage to reproach. Ug ayaw ihatag ang among panulundon nga sa wala lang. Nga din, that the hidden should roll over them. Nga din, ang wa kaila sa Ginoo. Mao hinuoy mo giya nato. Wherefore should they say, maninungdan sila muingon sa mga katawan sa Ginoo, asa naman inyong Diyos? Ayaw ninyo hulata, kitang mga pastor o mga ministro, ayaw ninyo hulata nga sila may mo-overall na to. Maninungdan ang Joel, naghagit ka na to, nakitang mga ministro, mga pastor, mga praise, gisiyo na to atong kasing-kasing. Atong hanggion ang Ginoo. May base paun niya, kinsa may nasayod nga ang Ginoo, mubakwi niini kapaitan kalisdanan, nga mao kini ang COVID-19. Kunya siya maghinulsol, undangon niya ang dautan nga nitabo nato kay siya ra may nagbuhat niini. Ug ibilin niya ang panalangin kanato aron kita mag-offer ugalad kalanon ug ilimnon dia sa Ginoo. Mabitaw nang hinungdan si David, gipaadto siya sa threshing floor nga magtukod siya ug altar dia sa Ginoo. Ingon pa niya sa verse 25 sa 2 Samuel chapter 24 verse 25, and David built there an altar unto the Lord and offered burnt offerings and peace offerings. Peace offerings. So the Lord was entreated for the land, and the plague was stayed from Israel. Hinungdan si David nagtukod og altar diya sa Ginoo para sa mga burnt offering and peace offering. Nga din ang Ginoo nagila sa yuta nga pinaagi sa iyang tunglo maundan. Unya ang iyang gila nga yuta nga gitunglo niya, matod pa niya, was stayed from Israel. Nahunong, mausod niya itong buhaton. Sa ari ang Ginoo, gadi kita maghalad ug peace offering, burnt offering to the Lord. Manang gingon ni David, offer the sacrifice of thanksgiving. Kay kini nga ang gihimo diri nga nianhi ta sa simbahan nga mao kini ang altar. Nagpasalamat ta sa Ginoo. Mao kani ang adlaw pagpasalamat sa Ginoo. Dili ni mao ang simbahan nga din atong dal-an sa atong mga sala sa gawas. Mao kani ang adlaw pagbalaan, mao kani ang balay sa Ginoo nga labaw nga balaan sa tanan. Ano hinungdan magbalaan ta sa diya nga mosulod ta. Ayaw na ninyo husgutin na inyong sala sa sulod sa simbahan. Humanata gipasaylo sa Ginoo, mabita na hinungdan gisugo ta nga kung kita mag-ampo sa sulod sa kwarto sa atong balay. Unyaing na dito sa katapasuan, pasayloa kami. Ingon kami nagapasaylo kanila. Araw ng Ginoo mutubag sa tago. Ihalad na ang imong prayer diri. Kung bagat pa kung ikaw nagampo diya sa imong lawak, aron paminaw na anhi diri sa balay sa Ginoo bilang pagpasalamat.
nga kanimong gipangayo ang Ginoo ni hatag na daan. Apan kung ikaw dili niya makita dili sa iyang balay nga mao ni atong halaran, sa tinuod lang ingon ni Salmista David sa Salmo 20, di gid siya kay numdum nimo. Babitay nungdan niya ta diri aron hinumdumantan nga kitang mga tao nga nagaampo sa Ginoo, nagahalad usab sa Ginoo. Mao kani ang altar. Pagisugo niya kang David. Mao bitaw na kitang mga ministro, mga pastor. Diyan ining gisulti. Ngadto kang Joel. Kay nahibaw ang Ginoo nga di ng mga tao. Baliwala na lang nila. Kay bawo ba mo sa sala sa Israelites? Ang sala nila mo na atong sala. Kabalo ba mo sa ilang sala? O bitaw hinungdan karon. Nagpatingog sila trumpeta. Trumpeta sa repentance. Patingog sa pagpangayo o pasaylo. O bitaw nakita po patingugo nato atong trumpeta. Ang pulong sa Ginoo. Maingnon naton Ginoo Lord, mangayo mig pasaylo pag-usap. Amo ng usbon Ginoo. Kung nanungdan ang Ginoo nagsaad nato, iyan ang undangon. Kinsa man ang watubang sa Ginoo. Kita ang mga pastor gipadala sa Ginoo bilang magapakaon og knowledge ug kahibalo sa mga katawan. Kaya nga naman, ang iyang mga katawan nakasala. Ug ang ilang sala nga diin, mayon tag sila nasayod sa ilang sala. Kaya ilang sala gisulat diri sa Holy Bible. Nga diin ang ilang sala mausad na ang atong sala nga nasundan nato. Wa lang kang nagpatabana. Mo na hinungdan ay tabuni. Pero bisan ini ang Ginoo naghatag kanatog warning. Mo nang usbon nato ni. Kay ilang ang sala nila, aduna sila tulo ka kasalaanan. Pamud lang kung nasayod sila, pero ako sultihan ta mo. Nga ang ilang tulo ka kasalanan mo na atong gibuhat ng kasalanan usab. Ang una ilang kasalanan ang adlaw sa Ginoo gibaliwala kanila nga usa man unta na nga gisugod kanila nga giingnan sila gihatag nato ang unom ug ang ika ito ako kana gibaliwala na nila ingon pa sa Sikaraya kinsa katong nagpasipala niya ng adlaw na nga mao kana ang mata sa Dios. Kitang mga Kristiyanon diri sa Pilipinas adlaw nga atong gilang nagdiin gitahod sa Ginoo mao kining Domingo. Wa bitaw na gusto sa Ginoo nga kining adlaw ma-convince ta matod pa ni St. Paul sa Roma chapter 14. Nga unta ang Ginoo magpadaya